Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Napa man ang kwarta nga 5 million pesos. Tuwa lang sa sekreto na akong account. Kung papiliun ka kinsay hatagan nimo katungod sa bata. Kinsa may imong pilion? Si Alma o si Ronel? Nobe anak, tubag ako sa akong gipangutana nimo. Ma, ayaw na ko papili karon. Sige. Sige, Nobe. Dili ko ikaw pugson. Pero karon pa lang, siguro ang imong kaugalingon, ha? Kinsay angay nimong unungan. Kinsay angay nimong gahinan sa imong pagpakabuhi ning kalibutana nga dili ka magmahay. Ma, Tiguang nako. Og doon na pagyoy sakit. Og may anak ka ng atimanon. Dili ko gusto nga mag-antos ka tungod na ako. nga daw bang naghisgot magkaanak maoy. Kontento na ko sa akong kinabuhi karon. Nak, gusto kong malipay ka. Kanang tinud-anay nga kalipay. Boss. Sabi na, asam taron, boss, ha? Moto to silang Nobi. Ay, sa ilag yun? Sa ila lagi. Migawas na sila gikan sa ospital. Wagi ko pahibawa aron matod ko ang akong anak. Sigurado yun kung masudyaan yun kayo ini ba? Nasayo na sila. Nga ikaw may akong gipabantay. Ha? Unya, wa sila masukon ako? Igo ka lang misunod sa akong gitugo nimo. Busa nga nung ikaw may ilang basulon. Sige na, Chukoy. Mga to na ta. Uwa na din sila Snowy sa ospital. Naggawas na sila nga uwa kong makabantay. Ako untay muhatod nila ta. Bala na. Muadto ko sila. Gusto kong makita ang kahimtang ni Nobi uban sa iyang anak. Ingon ini day ang may kugma. Kadtong amigo ni Chokoy. Unsa man sa to siya sa kinabuhi ni Nobi? Nahinumdum ako. Wa pa gid ka malimot. Siya ka to. Siya ka tong miduol sa dihang giharas na ko kaniadto si Nobi. Nganong kalit man siyang miabot sa kinabuhi ni Nobi? Nak, kanus aga nito mo uli si Alma? Manawag ra ko na siya makon. Tuwa na siya sa airport sa Manila. Magpakuha siya sa driver. Wa pa manawag? Wa pa man. May sakyanan man nga mihunong. Imposible kung si Almaron ang miabot. Akong susihon. May adlaw ma. Nagawas na din mo sa ospital. Ay, nahadlok si Nobi sa nahitabo niyong duhang Jack. Laliman ka, nagsukmagay mong duha. Ay, iya magkong giunahan ma. Kining, Ronel, mahimo ba? Hunong ako nun ang pagsigi mong sampit na akog mama. Pastilan, mahadlok kong madunggan ka anak ni Alma. Abi lang niya, may konsinter ko sa nahitabo ninyong duha. Andam ko pakaslan si Nobi ma.
Mahimong makadayon? Mahadlok ko nga mupadayon nimo. Karon ang gipaabot ni Nobe nga muuli si Alma. Labing maayo nga mag-abot ming tulo. Si Nobe mo imong gipaantos ana, Ronel. Wa pa gani masayod si Nobe unsaon niya sa pagpasabot si Alma. Nganong imungan ug bansagon ang nada sa bata. Dili ko mahimong ikasultis, Nobi. Ayaw lang sa aron, ha? Ayaw lang sa aron. Hatagi o naghigayon sa Nobe nga makahuna-hunaon sa iyang buhaton. Pasaka lang siya, ma. Salamat kayo. Hinaot nga katapusan na lang ni natong panagkita. Nobi, Dili na ko gusto kasol. mao ba imong ipalutaw nga wa kagi pagbati na ako? Sukad ka lang mibalik sa akong kinabuhi. Nahimo ka ng anino nga akong gikahadlukan. Dili ko ikaw ipaila sa akong anak. Insa mo gitong tawhanas imong kinabuhi, Nobe? Lawom ang tagduot sa akong pagkababae si Ronel. Oh. Ronel de, yangan? Jack, sama ni Ronel. Muhangyo ko nimo nga katapusan na lang nimong pagbisita din eh. Nobe, Wala ko makasabot sa nangitabo ron sa akong kinabuhi. Gituyo tingali si kahigayunan. Nga makabaton kong anak nga ingon ni ini kagkupot ang akong kinabuhi. kinsa ba'y nakahatag ni mong kahasol, ha? Ako ba? Kamong mga lalaki. Unsa? May kagahapon ka ba sa amo ni Chikoy? Siya mo'y amahan sa akong anak. Unsa? Siya mo'y sperm cell donor ni mo? Kung masayod ka sa matuod, mahimong inyo kong panghimarauton. Mahimong inyo kong matulisok nga wa ko'y dignidad. No, di ka na mahitabo. Tugani ko sa tinuod. Aron ako mo'y manalipod mo. Dibati ko gani ang kagamay sa akong pagkababae. Unya imo na hinuon kong panalipdan. Tungod kay nahigugma ko nimong tinud-anay. Dili ko ang ngayan sa imong kugma, Jack. Pangita lang babae nga deserving sa imong love. Ayaw ko. Nobi, ikaw mo'y gipitik sa kong kasing-kasing. Lakaw na, Jack. Mihilak na nga akong anak. Nagkinahanglan ko sa kong pagmahal, Nobi. Aron doon ay manalipod ni mo. Dili ikaw ang akong kikinahanlang, Jack. Aron mo'y akong kadangpan. Aron mo'y makaunong nining kupot kong kinabuhi. Lakaw na! Nobe, niya na si Alma. Hipusa pa yun ang lifeboat sa bata, ma. Ako nang buhaton, nak. Niya na siya. Hain akong baby. Ma, Kuha dito ang bata o gipakita ni Alma. Love. O sa pinahitabo ni mo? uy. Sobra lang ang akong ka-excited. Mauna rin ang akong anak. Bibi. Pakugusa din ka sa akong baby. Uy, kamao mo lagi ning mutabi ang akong anak. Kisa may nga niya, love. Nakuhat ko nimo. Aron ikaw mo imuhatag og angga ni baby. Angga? Wa pa'y pangan ni bata, ah? Naana. Kisa may ang pangan? Kuan. Ronel. Ronel. Kinsa may mihatag sa maong pangan? Kuan. Ako. Ganahan ko kay sayon ra litukon. Og sayon ra sang isuwat sa atong baby kun mo eskwela na siya. Okay, Rasad. Kaya akong gipaabot nga mohatag og angga sa bata. Kinahanglan nga nindot gud ang iyang angga kay maorbe na itong litukon kada sangpit nato niya. O kinahanglan sad nga mobagay sa kagwapo sa kong anak ang iyang angga. Basta akong gihatag nimo ang katungod, love. Lucky. Lucky? Lucky. Kay lucky ning bataa lang natong duha, love.
Kini sila mo ay mugapos gyud atong duha. Aron dili na kita magabuwag. Hinaot ko may report na si Alma sa iyang office. Kinang na magkasulti gid ming duha. Ug masayod siya. Nga ako ang amahan sa gimugso ni Nobi. Gusto ko magdako nga akong anak. Sa normal nga mga ginikanan. Ug dili na sa ko makatugot na di si Nobi ang ikatupad ko sa kong unyang kasal. Morning gitudlo sa guard. Kini ang opisina sa presidente. Kinanga masultihan ko si Alma sa nitabo na mong duha ni Nobi. Ablihi, Alma. Aron magkasulti gitang duha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!